Sa umaabot niya nga bag-o og ikalimang termino, ipadayon ni Gobernador Gwen Garcia ang iyang mga programa, proyekto ug mga plano sa natad sa turismo, edukasyon, panglawas, infrastruktura ug uban pa nga ang tuyo ug tumong mao ang pagpalambo pa sa kinabuhi ug panginabuhi sa mga Subuanon. Matod ni Garcia nga sa natad sa infrastruktura magpadayon ang road concreting projects aron mahuman ang nahabiling usa ka gatos ka kilometros. Magpadayon usab ang installation sa solar street lighting alang sa barangay ug lakip na sa provincial roads. In terms of infrastructure, mopadayon ang atong road concreting sa provincial roads, which I think sa pagkakaron as of latest count, we only have less than 100 kilometers to concrete for provincial roads. But we will also continue to concrete barangay roads. We have started on concreted barangay roads, the installation of solar street lighting. We will do the same with our provincial roads. Sa natad sa panglawas, gipaabot nga maaprubahan na ang aplikasyon nga ma-upgrade sa level 2 ang provincial hospital sa Danao ug Bugo. Our provincial hospitals, we now have a pending application with the DOH to upgrade from level 1 to level 2. Dunay duha mauna, probably Danao and Bugo. What does it mean? Level 2 allows us to put in more specialists, more doctors, and on our part, we can now increase the bed capacity as well as increase and upgrade the medical equipment in all of our hospitals. As you probably know, previously, we have already supplied 2 ambulances per provincial hospital. Ambulance na dili ni patient transport vehicle. These are fully equipped ambulances so that if anything happens to the patient while on board, the necessary equipment would be available to help immediately. Dili lang kay oxygen. Dunay kanang para mga pang resuscitator, mga everything else. Iya usab gipahibaw nga ang Kapitolyo makigdugtong sa Philippine Institute of Traditional and Alternative Healthcare. What have I learned during this COVID period? That traditional medicines work. They are inexpensive, of course. Dili na. Why huge pharma firm ana nga makapanghatag og mga kanang commissions kay you plant your own herb man lagundi mana you do it, so why maka-commission ana, pero affordable, kaya sa katawhan, pwede gyud na nila mahimo sa ilang kaugalingong balay. Ang importante lang para nga knowledge, no, nga mahibaw sila that this is something that they can do ug makatabang. This is the Philippine Institute of Traditional and Alternative Healthcare, ang PTAC. The draft MOA has already been sent by PTAC, so we are now reviewing it, and we will soon schedule a signing of that draft MOA together with, of course, the Department of Health. Kaning PTAC nga MOA signing nato is to promote traditional and alternative healthcare. Sa natad sa turismo, karong tuiga, mobalik na ang sikat nga suroy-suroy program ug ang gikahinamang pasigarbo sa Sugbo. Sa natad sa edukasyon, subli na usab nga mag-apod-apod ang Kapitolyo ug school supplies subay sa pagbalik sa face-to-face classes. I-integrate usab sa mga tunghaan ang Sugbusog program aron magamit ang ani niini ngadto sa feeding program sa mga tinun-an. Ipadayon gihapon sa Kapitolyo ang CP Gift Scholarship Program ug mas palapdan pa ang Sugbo Kahanas Program. I am glad that we will now be back to face-to-face classes. We are now readying in the opening of classes in August that ang tanan natong kinder, grade 1, grade 2, grade 3, tagaan natong school bags. Again, the complete school supplies up to K-12. And naanay notebooks, naay pad paper, ball pen, and for the kindergarten, murag na Crayola. Well, all of these, no? Ato nang i-distribute karong August. I am also thinking of integrating ang Sugbusog program into a feeding program for our school children. Dako kayo ang atong SEF. Well, primarily, I want to spend it on our children.
nga at least ang ako unta, no child should go hungry. Mas palig-unon usab sa Kapitolyo ang mga programa sa patubig, Caravan of Provincial Government Services, Sugbo Negosyo, Enhanced Countryside Development ug uban pang mga programa nga nasugdan na sa Administrasyong Garcia. Matud sa gobernador nga ang 1.4 milyones ka mga Sugboanon nga misalig kaniya sa milabay nga eleksyon mao iyang rason nga dublihon pa unya niya ang iyang mga paninguha alang sa Sugbo ug sa mga Sugboanon. Labi pa kay sukad masukad bugtong siya lamang ang gobernador nga gihatagan sa maong makabubungog nga mandato. Katrina Kovalik, Balita sa Sugbo.